So inani day kadaka ang akong lawas before pa ko nag-diet. Ako lang na ipakita ninyo before na ko ipakita kung giunsa nako pag-prepare ang ako ang mga food. So dako-dako jud akong lawas ani nga time. After a month nga nag no rice ko, so inani na kanindot ang ako ang lawas karon. Di pa man siya perfect pero okay na. A few moments later. Sa mga nag-diet, mao ni ang perfect food para nimo. Na ako'y kamatis ug na ako'y bombay, na ako'y isa ka itlog ug na ako'y kamunggay, ug ang kamatis ug ang carrots ug ang beans. So kamo nay bahala kung saon ninyo pag-slice pati ang onion ug garlic, then na ako'y asin ug organic mushroom nga akong pantimpla. Ug nasa ko'y olive oil. Kung wala mo'y olive oil, pwede ra sad vegetables oil. Una, gigisa lang nako ang bombay ug ang ahos. Gisunod sad nako ang sili. Pero optional ra ang sili kung ganahan mo ug halang. Sunod, giad nako ang kamatis ug ako lang gitakloban. Kay mas better nga maluto jud may ang kamatis kay naa diha makuha nimo ang taas nga sustansya. Ug ang pagluto nako sa mga vegetables, ako lang jud na siyang gihapkok lang pagluto. Ug iniwi mga kapiling gwapa, mao din ni ang low carb nga akong gibuhat every time nga mag-diet ko. Lunch na ko na siya gikaon mga kapiling gwapa. Ug gibuak na nako ang itlog kay akong i-mix daan sa kamunggay before nako siya ilunod. Ug inana ra kadali mag-prepare og low carb nga pang diet na pagkaon. Pwede ra tanan makita sa inyong kusina. Dayon kamo na lang estimate kung unsa kadaghan ang inyong lutoon. Pero kay nag-diet man ta, so kailangan jud nato og i-measure ang ato ang mga pagkaon. Kay nag-diet man ta, so kailangan gamay lang jud atong kaunon. Ibutang lang nako sa screen kung unsay mga measurement anang akong mga utan nga akong gipang slice. Mas better kung magluto mo, dapat nakahapkok lang tanan ang mga vegetables. Ug dili gali ninyo kaya nga dili mo mukaon og rice pero nag-diet mo, so go for the black rice kay pwede ra mo ana nga mukaon og rice. Dayon inana na ang hitsura pagkaluto sa tuang mga vegetables. So lami na kay siya og gitsura ug ready na ta mukaon. Ug kani nga time gigutom na jud ko ani kay lagi ako aning lunch. So mao nang kutsara na akong gigamit ani. Dayon sa breakfast day nga akong gikaon kay oatmeal ra. Kay ang oatmeal manggod is dinalian nga luto. Anyway mga kapiling gwapa, para makatabang po sa inyong pag-diet, kailangan pagbata ninyo sa buntag is una jud mo inom og warm water, then after 1 hour usa na mo mukaon ug unsa inyong gustong kaunon. Mausad na ang usa nga nakatabang sa kong pag-diet ang warm water kay everyday ko nagpupo once mo inom ko ana sa buntag. Ug nag-add na sad ay ko ana og 2 ka slice nga ham. Ug maora dinhi akong i-share sa inyo for today's video.